Karong butaga mga kapuso sa spotlight atong makauban ang bag-ong natudlo nga presidente sa IBP Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter. Kumustahon taon sa pay mga plano sab nila alang sa ilang organisasyon sa mga abogado. Makauban nato si Attorney Michelle Mendez Palmares. Good morning, Attorney Palmares. Welcome sa GMA Regional TV Live. Daghan kayong salamat, Attorney. Kumusta ka karong buntaga? Good morning, Nico. I'm good. Daghang salamat sa inyong invitation. I'm very honored and privileged to be invited sa inyong TV program this morning. Can you describe to us, Attorney, pipila ka tuig naman ka nga nahimong abogado, kinabuhi sa ka lawyer? Okay, 23 years na ko nga abogado, Nico. I took the bar in 1997, but I have not been practicing because I'm now managing our family business. But I've been with the Integrated Bar of the Philippines as an officer for the past 21 years. So dugay-dugay na sad ko sa IBP. And this year, pag April 1, isugod ang term namo sa 25th board of the IBP. Unya ako ang presidente sa among chapter sa IBP Cebu City Chapter. Unsay sagad sa mga challenges, Attorney, nga inyong ma-encounter ninyo nga mga abogado? Ang challenge yun karon is going back to the schedule. Naamagoy dahang mga courts nga nag-close because of the pandemic, tungod ka naasay mga na-COVID. But mo na ang challenge, ang paggamit sa technology, ang video conference hearings, and syempre, ang kaning mga bagong safety protocols. Para nimo, Attorney, what do you enjoy most about this profession? Ang kinabuhi sa abogado is a life of service. So importante gyud nga nahibaw ka nga ang kanang imong knowledge dili ra para nimo but para putabang sa uban. And I also like to believe always for the least, the lost, and the last. Katong yung nanginahanglan sa proteksyon sa balaod. Pagkaninot, Attorney, the least, the lost, and the last. Kung doon na kay Yes. nakatunan, Attorney, sa imong pagkaabogado, nga buti mong i-share sa atong mga kaigsuonan unsa man ni imong realization or learning? Magpabilin ta nga humble, kinanglan nga magpadayon sa tag-eskwela o pagtuon kay daghan pa tag-angay makatunan. Ug unsa ang atong nahibaw-an, we should share it to help others, especially those in need. Attorney, para nimo unsay mga qualities, mga attributes that would make a good lawyer? For me, a good lawyer must be fair. Dapat kabaw ka mo balanse, no? Kay dili man tanan gud nga imong madunggan mauna gyud na, no? So there are two sides to every story, as they say. So a lawyer must be fair, must be firm, so kinanglan na kay prinsipyo, na kay baruganan, and must be friendly. Mas maayo ginang dili pala away kanang kibaw sad ka mo settle o negotiate kay dili tanan kinanglan maabot ngadto sa korte. Kung pwede masturyahan o pwede ma-settle, why not? Attorney, let's talk about kining mga hulga sa kinabuhi, daghan mga instances na hitabo dinhi sa ato sa against ninyo nga mga lawyers, Attorney. Unsay tan-aw nimo ining sitwasyon karon ug unsay ang iyang buhaton aron pagprotektar sa atong mga abogado? In particular sa mga abogado, labi na katong mga gahandol og mga high profile nga mga kaso, kinanglan nga they will also know how to protect themselves. Dili pwede nga magsaligta sa ubang tao to protect ourselves and our families. Mao na sa among chapter na ami buhaton unya nga mga training on threat assessment, situational awareness, kung katong sa mga comfortable or naanay mga pusil na asay basic firearms proficiency and tactical sad nga proficiency gamit sa ilang firearm. But kani silang tanan, no, puro man ni mga training. Ang kuan ani is kinanglan nga makig-network mi o makipag-coordinate sa mga law enforcement authorities. O nang kinanglan magtinabangay ta sa PNP ug sa NBI para nga we will secure ourselves and our community. Attorney Michelle, do you think that ang legal system nato sa Pilipinas karon do na bay angayan nga i-improve unsa man kini? Kundo naman. Definitely, Nick, I always believe there's always room for improvement, especially karon nga medyo siguro ang tan-aw sa mga tao nga hinay ang tuyok, no? The wheels of justice medyo hinay, especially karong pandemya nga na-affected yun ang court system na hay mga hearings nga nga-cancel kay gipang sarado nga korte. Mao na ang challenge yun is that unta ma-improve yun ang platform sa technology para nga ang access to justice mas paspas, mas efficient ug mas effective.
Unya dapat sad i-empower dili ra ang mga abogado, ang mga nasa korte, but hasta ang mga tao through legal education and training. Iauhag sa katawhan nga sabton sad nato ang role sa mga abogado. Just because nga ni lawyer para sa imong kaatbang o sa kontra dili pasabot nga imo sang kontrang abogado, iya ra sad nang giprotektahan ang katungod sa pikas, no? There are two sides and everybody deserves justice. Alright, to cap this off, Attorney Michelle, mensahe nimo sa mga nagtanaw nato karong buntaga. Amo sang ipahibalo nga naay programa ang IBP Cebu City Chapter, nami programa sa DYSS kada Domingo kani dala ni Father Dan Domingo de Los Angeles, ang PRO sa IBP Cebu City Chapter. So kung namoy mga legal questions and concerns, pwede ra mo tawag or mo kuan sa Facebook sa IBP Cebu City Chapter para sa inyong mga legal queries and consultations. So daghang salamat. Alright, with that, we'd like to thank you for joining us this morning. Salamat sa imong oras, Attorney Michelle Mendez Palmares. Salamat, Attorney! Daghang salamat sa Nico sa atong mga televiewers. Good morning. God bless us all. Good morning. Thank you, Attorney.